Good morning mga idol. Welcome ulit sa ako ang YouTube channel no. Sa Kayan Mix Vlog. For today's video, mana na pud kagabi og nakajakpat na pud ta. Katay nakuha nga kugita. Og dako gid. First time na to na sa nakuha karon nga bulan. Pagpamana no. So pakita ra sa inyo ha. Pero before na to pakita, before na ko nga hinluan. Inom sa tag atong maintenance kurente ginatumar adlaw ang pabaskog sa lawas Santon Plus Gold mo na tong kauban kurente sa tag-adlaw trabaho na puton niya. So mao na tong nako kagabi no. Kung nakakuha po tayong dako nga tiki-tiki. Ano siya? Lizard fish. At ay banak-banak. Duha ka buok. Ano tayo mga agat. Duha po ka buok mga agat. Huwag mo na ito nakuha nga octopus dako mga idol. Taas kayo. Ninggawas to siya sa bato pag ispat na kagabi. So dako-dako gano'n siya. Wala yung ulo. O nga po tayo danggit. 4 kabuk danggit ni. Pero 4 kabuk mga idol. O kiniya to ang nakuha first time karong bulan na. O dako gid nga kugita no. O jackpot ta. Atay pansudan karong buntag. Mga pamahaw, paksiw, prito, siguro itong tirada na mga idol. So, gipaksiw na mga idol. Ara nagtimpla oh. Wapa kay wapa. Paksiw. Sa kakarahing gamay, sulbad itong pamahaw. Parang kugita. Kumitas. Kugita guys. Kugita guys, kugita. Kamu kay guys oh, badlungon kayo. Lamian yan mo sa bligan. Mana nga mama bagdungon. Ganina nga wala pa wala jud nag Tanaway yaw, nagukad na sa giya, ang kugita gipili. Oh. Gipamili. Unang tilaw sa kugita. basta jud ka de ah. Mura mag The best. Ang nang ni mama. Tilaw ka te. No, ano bisig ko. Dapat pa man. Tubuhan ni. Kugita. Kugita na ma? Ako sila. Tiki-tiki. Tiki-tiki. Oh, lizard fish. Okay. Tulok na ka. Tiki. Daw. No. Ito ang kugita guys. Tara oh, luto na. Sampag. Ang kapra sa kwante.